si Kasili. Bar. Uni ang Kasili Hunter. Kasiman hunter. Oh, lahi pa to Kasiman. Tambal sa ilanat kung ilantan ka. Maayong adlaw di ay mga ka-vlogger. So karon paingon mi sa area kung asa mi mangoryente o kasili or pantat bakaha. So mao na ni ang area kung asa mi karon nangoryente o isda sa tabang. So kung inyong nakita dinhi sa video, gamay ra kaayo na nga area, sapa-sapa ra na siya, dili jud siya totally katong dagko jud nga suba or sapa. So mo ni ang atong Ibis siguro. Dili ibis. gunit o sudanan sa tuang isda kung inyong makitaan sa video. So mo to guys ang amo ang pangurinti og isda. Mao ni ang ako mga kauban. So ang amo ang gibuhat dire, naglantaw rami kay dili pud pwede nga kami tanan may magunit anang ginagamit sa pagkurinti og isda. So kami dire wad galantaw, video lang. So mo ni ang iyahang pikas nga side guys sa iyahang area. So mo to ang amo ang commander sa mangkurintihay isda. So yan ang gisubay ng sapa guys kung basin daghan og isdaan ng dapita diha. So kining pagpanguryente guys, kinabawal yun siya kay, pero kining amo ang pagpanguryente aning dapita dili ni bawal kay kuan man, dili man ni sapa or katudong dagko nga sapa or suba, naaragod niya ng ubos gud sa balay aning mga silingan dinhi. So to ana guys si commander mangurintihay, to ana siya sa suok. Bot ba og nakakuha na baka ani isda? Di makaya kay. So ani ana diri guys sa anutan. Dali ana pag Kanutan maguning iriyaha diri kay wala kayo mga tao diri maghanian. Wala po'y kabalay diri. So to ana guys si Commander Bungot nakakuha na, nanay Kasili nga gigunitan. Mao nang nakuha dai sa amo ang pagpanguryente. Oh. Di ta kumpiyansa din kay bisig na banakon ba. Impas jud ato ang kinabuhi. Pag gisulod na ni Commander Bungot ang Kasili. Oh. Tarunga jud bro kay basig kabuhi na ron wa jud tay panud-an ron. Imbis lami na tuwang sudan niya. Ulam na. Naging bato pa. Oh, ana guys. Sinyas na si Commander mangurintihay. Nakakuha na po siya Kasili. Daghan nagkasili ning iriyaha. Gamay ra man unda siya nga sapa-sapa pero daghan yun siya Kasili diri guys. Siguro sukad wa pa siguro nangurinti din mo siguro ning bisa gamay ang area na ay mga Kasili jud na makuha. So ana guys, more go ng iriyaha guys oh. Dili ajud siya kayo tanto nga dako nga sapa. Ana guys, ang amo ang nakuha, mao ni tanan ang amo nakuha sa among panguryente kay ganiha. Sa gamay ra kay itong area guys, pero mao ni tanan ang among nakuha. God bless o daghang